isipon po kita, nakita gayud iyahang mga kaanakan. No? So, ngayon diri nga ihatagan kita, no? Oportunidad na mahimong mga anak sa Dios diha sa gahom, no? Na gihatagan kita og gahom sa Dios sa paghingiling sa mga dautan, sa pag-ampo sa atong mga kaigsunan o sa pag-ayo sa mga masakiton, no? So aduna gihatagan kita aduna kita otoridad, no? Nagihatag sa Dios nga mao kana ang gahom nga gikan sa Espiritu Santo, no? Nga anaa na kanato tungod kay giangkon man kita nga anak sa Dios. Amen. So kita usab isip niya nga usa ka espesyal, no? Espesyal nga ihatagan kita espesyal nga higayunan sa Dios diri kanato, no? Mao nga sa tibuok nato nga kinabuhi, no? Ang ayan galit nato nga kasidunggan, pasalamatan, ug daygon nato ang atong buhi nga Dios, no? Tungod sa nanghingapin niya nga grasya nga iyang gihatag kanato ug nahimo kitang matarong tungod sa iyang nga ngalan. Amen? Amen. Okay. So, ninyo diya sa 1 Pedro 2:9, no? Open tag Bible na ako yung Bible na gidala, no? 1 Pedro 2:9 yan siya, hindi na pulong sa Dios. Dali. Apan kamo mao ang piniling katawhan, ang mga harianong pari o mga balaang nasod, dipili kamo sa Dios aron maiya o aron magsangyaw sa mga kahibulungang buhat sa Dios. Gitawag kamo niya gikan sa kalimit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. So, pasabot mga kaigsunan nga pinili ta sa Dios, no? Kita ang espesyal nga gipili sa Dios alang o aron sa pagtawag niya nga kita mahimong kahayag, no? So mao mga kaigsunan nga sa ato ang kinabuhi, gikinahanglan gayud nga makita sa Dios ang kahayag sa ato ang kinabuhi, no? Kay aron usab nga magadan-ag, no? O aron usab makita kung unsa ang gahom nga naas sa ato ang kinabuhi. Naggihatag o gipiyal sa Dios ngari kanato, no? Pangutana nga kanus aman kini mahibalan nga aduna na kay otoridad naggikan ni Kristo. No? Kung saan man mo pagkahibalo. Sumawit ako akong gingon na to last Sunday, nagkikinahanglan gyud nga aduna tay koneksyon sa Dios. Kay saan man mo pagkabalo o saan man pagtugkad sa balaang espiritu sa imong kinabuhi, kung dili lagi ka himasa Biblia, no? Kung dili ka mag-ampo, no? Kung dili ka hinimbahon, no? Kung dili ka tinun-anay ang imong pagtuo, pagsalig sa iyaha, no? Wala imong gitugyan ang tibuok nimong kinabuhi sa tungbuhi nga Dios. So kung saan mang pagtugkad sa balaang espiritu sa imong kinabuhi. So karon mga kaigsunan atong ibaluan. Nga kanang balaang espiritu dili na siya sayon-sayon lang nga mutugkad o makalitra o duol sa imuha. Which is nga ikaw po sa imuhang kaugalingon makita sa Dios kung unsa ang imuhang kasing-kasing o unsa ang imuhang huna-huna o unsa ka nga pagka-tao. Amen? So diha nimo matugkad ang balaang nga o diha nimo makita o makita ang gahom sa balaan nga espiritu nga mutugkad sa imong kinabuhi. Amen? Kini siya diri. Kanus aman kini mahibalan nga aduna kay otoridad sa gahom ni Kristo. Okay. Ningon diha simple ra, no? Dili ingon niya kana ang ginugdanay, no? Kukuron gyud nako ni kaya magtugkad nako kung unsa gyud ay ang balaan nga espiritu.
nga kinahanglan lang nimo mahibaluan kung kinsa o unsa si Kristo sa imong kinabuhi. Ana rabi ay no. Gikinahanglan rabi ay mahibaluan nimo no kung unsa o kinsa si Kristo sa imong kinabuhi. Unsa di si Kristo sa kuang kinabuhi? Unsa di ay siya sa kuang kinabuhi? No? Na kinahanglan di ay na imong mabitaw tong ato ang gidiscovery, no? Atong gidiscovery, atong gihisgutan kung unsa di ay si Kristo, no? Una niyon siya, kasaso pa ng oras, no? Niyon siya nga, ako ang dalan o ang kabatuoran o ang kinabuhi, no? Mao ato siya gitugkad kung kinsa siya. Niyon siya, kinahanglan lang daw mahibaluan nato kung unsa siya o kinsa siya sa atong kinabuhi. So hibaluan nato nga siya ang dalan, siya ang kabatuoran, siya ang kinabuhi. O ningon pag siya nga, ako ang makabanhaw. Siya ang pagkabanhaw. So, siya ang pagkabanhaw. No? Ningon pa siya, ako ang ganghaan sa mga karnero. So, siya ang ganghaan, siya ang agianan. No? Sa mga karnero, sa karnero, iyahang mga kaanakan. So, iyahang mga, ang saman, karnero, na katauhan. No? Ningon pa siya, ako ang maayong magbalantay. Walay lain nga magbalantay nga maayo kung dili si Ginoong Jesus. Ningon siya, ako ang buhi o ako namatay. No? Ako ang Alpha o ako ang Omega. O ako ang tinapay sa kinabuhi. No? Tinapay siya sa kinabuhi. So, diha mismo, atong kinahanglan daw, ningon siya, unsaon man, no? Unsaon man, kinim, aron mahibalan kung adunat nakay otoridad ni Kristo sa imong kinabuhi. So, kinahanglan nga lang nga mahibaluan nimo kung kinsa o unsa si Ginoong Hesus sa imong kinabuhi. Unsa di siya? So, siya ang pamahanan, no? So, ingon anak nga kaigsunan, kinahanglan nga matugkad na nimo sa imong kasing-kasing o sa imong huna-huna, no? O ganyan di kaduha, nga di kinahanglan lang nimo nga mahibaluan ang otoridad nga naa kanimo kung unsa ang gikinahanglan sa Dios diha kanimo. So unsa na gikinahanglan sa Dios diha sa imong kinabuhi, no? O diha nimo mahibaluan, no? Mahibaluan ang balaang espiritu nga kunsad na diha kanimo. O aduna na kay otoridad nga gahom gikan ni Kristo. No? Ikaw adunay otoridad diha kang Kristo kung ikaw sa bugos mong kasing-kasing naninguha ka kang Kristo. Sa bugos ni mga kasing-kasing iyong ikutinguha gyud si Kristo. So, diha makunsaran ka sa gahom ni Kristo. No? Okay. So, ikinahanglan lang nga sa mahimuon nimo. Naiyon siya nga ikinahanglan sa Dios nga kung unsa ang ikinahanglan sa Dios kanimo. No? Naiyon siya musalig ka sa bugos. No? Mutuo ka sa Dios. No? Magmatinud-anon ka sa pangalagad. Matinud-anon ka sa tanang butang. No? Nga, unsa man? Sa imuhang kinabuhi, ang kabubuton Diyos sa Diyos ang masunod. No? Ang matuman sa imuhang kinabuhi. No? So diha na nimo matugkad kung unsa di ay ang balaang espiritu sa imuhang kinabuhi. Ug diha na nimo makita, no? O diha na nimo masinati sa imuhang kinabuhi ang balaan nga espiritu. Amen.
Okay. So, mga kaigsonan, okay. So, kaya kini siya, kaya ito naman gid ni siya i-review atong niagi pa nga mas kinahanglan pa gid nga ato di ay masabtan. No? Ato masabtan kung unsa gyud di ay ang gahom sa Dios sa atuang kinabuhi. No? Kay bisan gahom? Unsa man ang gahom maoy nga kanaang ako gani sa akong kinabuhi, no? Wala gid ako masinati kung unsa gid ang gahom sa Dios. Oh, kaya nga naman, wala kang sapni mo masinapi ang balaan na Espiritu sa imong kinabuhi. No? So, gikinahanglan di ay sa atong kinabuhi nga, pagkaroon gid nato kung unsa gid ay ang gahom nga ipiyang sa Dios sa tuwang kinabuhi. Okay. So, example atong niagi nga Domingo. No? Nag-discuss to siya og ato to siyang i-explain pagid pag-ayo. Makihilaw masakiton. Oh. Kining masakiton, no? Or kining na ay mga gibati sa panglawas, no? Nga mo ato or doktor o kanang mo direct sa Dios, nga dili na matog doktor. No? Nga kana sila nga duha siya nga bahina. Nana siya ako na siyang i-explain ko kung saan na siya. So, kining mo direkta sa Diyos, nagpasabot ni siya miracle healing. Milagro nga kaayuhan. No? So, muhisgot kita milagro nga kaayuhan. Or direkta sa Diyos. Ngayon ganita nga magyaw-yaw, gani ang uban, atong madunggan. Ano gina siya? Uy, nagili agi siya matungog doktor. Ngawingon sa, di na siya magpa-doktor. Kay, kanaang, di ba, nana? Di na siya magpa-doktor kay salig siya sa Diyos. No? Di na siya magpa-doktor, which is correct para siya. O mao po na nakabutang na adili sa Biblia kung inyong masahon. No? Kaya siya, nagpasabot na siya, miracle healing. Nga kana siya pero di, ako na isa-isa katong may mamatong nag-doktor. So, kana siya miracle healing. So, maghatag ko, mga ipag-opinion sa inyo, ikaw man ako. No? So, kanang miracle healing, nga gihisgutan niya, mauna siya ang ipangayon sa Diyos na ikaw minagruhan ka. Oh, di ba? O